Gipangunahan sa mga sundalo sa 602nd Infantry Brigade ang makasaysayang lakang para sa kalinaw ug panagiusa pinaagi sa malampusong Rideau Settlement tali sa duha ka pamilya sa barangay Makabenban, Carmen, Cotabato, dili pa lamang dugay. Subay sa report, niabot na sa kasimana ang bangi sa pamilya Conti ug sa buo nga susamang residente sa naisgutang barangay. Niugat kini sa dili patas nga pagbahin-bahin sa umahan nga dili gipanag-iyahan sa duha ka pamilya. Atol sa panagtapok, nagpinirmahanay ang duha ka partido sa pasalig nga magkahiusa sa nasabutan. Talikdan ang panagbingkil ug magpuyo nga malinawon. Anaasab ang presensya sa mga opisyales sa lokal nga panggamhanan sa Carmen, kauban ng mga pulis sa lungsod nga nagpakita sa ilang bug-os nga suporta. Gipasalig sa 602nd Infantry Brigade nga magpadayon ng ilang pagpasiugda sa mga inisyatibo nga maghiusa sa komunidad aron makabot ang malungtaron nga kalinaw o kahusay sa lungsod. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe